Welcome na usab kanato mga kaigalaan o mga kaigsunan sa atong tulumanon, atong programa, ang doktrina sa Biblia. Ang atong pagatun-an karon, naana po tayo lang topic karon nga ngayon atong tun-an, nga importante po kayo, kining gitawag og the gift of prophecy. Ang gasa sa espiritu sa tagna. Kinsa may gigasahan ani? Atong tan-awon. Asa man ang gigasa? Dinhi sa atong unahon pagtan-aw ang Mateo 16:18 atong tanahon, nag-ingon dinhi. Akong basahon. Og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Ingon si Ginoong Hesus ngadto kang Apostol Pedro nga tukuron niya ang iglesia ug ang gahom sa kamatayon di gyud makabuntog niini nga iglesia. Ug kini nga iglesia mga higala iyang gigasahan ni Ginoong Hesus, ni Jesus Christ. Unsa may iyang gigasa ni? Atong tan-awon Efeso 4 bersikulo 11. Akong basahon. Ug ang iyang mga gasa mao nga ang uban mahimong mga apostoles. Ug ang uban mga propeta, ug ang uban ebanghelista, propeta din ebanghelista dayon. Ug ang uban pastor ug mga magtutudlo. Muni ang gasa sa iglesia. Ang iglesia nga gitukod ni Kristo iyang gigasahan. Ug ang gasa niya una mga apostoles, ikaduha mga propeta, dayon mga magtutudlo ug mga pastor. Delikado og wala ra bay pari diri nakasulat. No, usbon kog basa. Og ang iyang mga gasa mao ang uban mahimong apostoles, ang uban mahimong propeta. Focus ani propeta karon nito tutukan. Ang uban mahimong ebanghelista, evangelist. O ang uban mahimong pastor o mga magtutudlo. So, ang iglesia day wala gasahig pari, gigasahan og pastor, magtutudlo, ebanghelista, propeta o mga apostoles. O kini pagkasultiha, giusap po pagsulti ni Apostol Pablo gyapon dinhi makita sa 1 Corinto 12:28 atong tanawon. Unsay mga naa sa iglesia. Akong basahon. Og sa iglesia gipahimutang sa Dios una sa tanan ang mga apostoles. Ikaduha ang mga propeta, nya mga magtutudlo og ang pagpangayog mga sakit. Mo ni higala nga dili gyud ato gyung mahibaluan nga ang iglesia gitukod ni Kristo na ay mga hiyas na gasa. Apostoles tablat ana. Pagka-propeta, ang ubang iglesia walay propeta, pero ang Seventh Day Adventist akong introduce ninyo sa atong pagtuon karon. Kinsa ang propeta nga giila sa mga Seventh Day Adventist nga mo'y gasa sa iglesia. Dayon magtutudlo. So kung naay magtutudlo, but pasabot kini nga ang iglesia gitukod ni Kristo naay mga eskwelahan. Kay nagoy magtutudlo, unya naapod ang pagpangayo sa mga sakit. Gigasahan pod ang iglesia nga moayog mga sakit. Mao na nga naay hospital. Naatay mga hospital. Mao na nga kining iglesia sangkap sa tanang matang sa gasa nga pinasikad sa Biblia. Kay naamay magtutudlo, na eskwelahan. Kay naamay tigpang-ayo og mga sakit, na mo nang naatay mga sanitariums, mga hospital. Pero tinaghan na dinhi ngali akong gi-search mga igsoon dinhi sa Google bahin sa iglesia sa Seventh Day Adventist niya diri higala. Kay ningon man nga magtutudlo mo nang natay mga eskwelahan. Pila ka mga eskwelahan mga higala? 8,515 educational institution operating in over 100 countries around the world. Sa tibuok kalibutan na atay eskwelahan nga 8,515 ka mga eskwelahan. Nganuman nagoy magtutudlo unya sa ato pong mga hospital ni apod 168 hospital sa tibuok kalibutan. Kini nga iglesia sangkap higala sa gasa. Unsa may purpose, unsa may katuyuan ni Kristo nga ang iglesia iya manggi gasahan. Unsa kay purpose sa gasa para sa iglesia? Atong tan-awon Efeso 4 bersikulo 12. Akong basahon. Alang sa pagsangkap sa mga balaan, alang sa buhat sa pag-alagad,
alang sa paglig-on sa lawas ni Kristo. Ang mga gasa di ay, kung wala daning gasa sa iglesia, ang lawas ni Kristo huyang, walay kusog. Pero tungkol kay iyang gigasahan, apostoles, mga propita, tutukan na ng pagkapropita karon, magtutudlo, ebanghilista o mga pastor, o tigpag-ayog mga sakit, naana sa iglesia. Kung sa'y purpose, aron sa paglig-on sa lawas ni Kristo, nga mao ang iglesia. Aron mulig-on ang iglesia, dili huyang. Mao din ang katuyuan mga higala. Karon, mao na nga si Jesus Christ, si Kristo ang Dios, dili siya maghimo o dili niya agi sa mga propita, sa mga manalagna atong tan-awon. Amos 3 versikulo 7. Ako basahon. Sa pagatinuod ang Ginoong Hiyuba dili magbuhat sa bisan unsa, gawas kung ang iyang tinago ipadayag niya sa iyang mga alagad ang mga manalagna. Ang Dios dili magbuhat og bisan unsa, gawas kung ang iyang tumong og tinguha nga iyang ipabuhat, iya sa ginang ipadayag sa iyang mga alagad nga mao ang mga manalagna. So kini mo nang importante kayo nga ang iglesia na ay gasa sa pagka manalagna, gasa sa pagka propita. Kay unsa man daning manalagna, unsa man daning siya sa iglesia ang manalagna, atong tan-awon ha, pinasikad sa Biblia. 1 Samuel 9 versikulo 9. Akong basahon. Sa unang panahon sa Israel, sa diha nga usa ka tawo moadto sa pagpangutana sa Dios, kung sila ipangutana bahin sa Dios, sa ingon niini managsulti siya umarika ug mangadto kita sa magtatanaw, kay siya gitawag karon nga usa ka manalagna. Gitawag sa unang panahon usa ka magtatanaw. Ang manalagna di ay gitawag og magtatanaw. But pasabot mata siya sa iglesia. Ang kini di ay importante gid kayo nga naatay kaning propita nga atong ilhon sa atong iglesia. Nganuman kay ang propita kun ang manalagna mo nay mata sa iglesia. Mo na nahibalo, mo na nga ang mga 70 Adventist busog kayo sa mga impormasyon sa umalabot. Ngano tungod sa pagka manalagna ni na ay manalagna ang 70 Adventist. Kay kining manalagna gitawag ni kanailang gitagna, gitawag nag history in advance. Kanang mga propesiya ba, kanang mga tagna nga ilang gisulti. Nganong hibalo man mo kung say mahitabo sa unahan tungod sa mga manalagna. Kay gitagna na nila wala pa mahitabo. Mo nang ang mga 70 Adventist puno kayo sa mga impormasyon sa lakaw ni ining kalibutan na. Ngani gigon dinhi nga dinhi sa Mateo, kung wala ang iglesia, walay manalagna, wala siya mata, unsa man siya nga iglesia? Atong tan-awon Mateo 15 versikulo 14. Ako masahon. Pasagdi lang ninyo sila nga sila nga magatultol nga buta, ug kun ang buta magaguyod og buta, sa gahong mga hulog silang duha. Kung ang iglesia nga inyong gipasakupan walay manalagna, walay propita, butang iglesia. Unya maguyod pud og buta, magwali pud ang giwalihan, buta gyapon, sa gahong mahulog sila. Nganuman kay wala mahibalo sa unahan. Nganong mahulog sa gahong, wala mahibalo nga ang unahan gahong na di ay. Kay walay magtatanaw. Mo na nga ang mga ang iglesia sa 70 Adventist dili inosente sa lakaw sa panahon. Unsay lakaw sa ekonomiya, sa lihok, sa kalibutan, mahibalo tungod sa manalagna. Akong ipaila ninyo nga ang giilan nato nga manalagna si Ellen G. White. Kana si Ellen G. White. Si Ellen G. White dili na manalagna sa ubang simbahan. Dili siya manalagna sa ubang iglesia. Special siya nga manalagna para sa 70 Adventist. Para rin sa mga 70 Adventist siya nga manalagna. Dili siya manalagna sa uban. Kay siya mo'y mata sa iglesia. Muna nga nahibalutag unsa ng Amerika, unsay lihok dagan sa Amerika, gisulti na Ellen G. White. Puno kitang informasyon ana mga higala. Bahin sa ekonomiya, sa lakaw sa kalibutan, asa natang panahon na karon, di kita na
nahibal-an na tungod sa mga manlagna. Daghan ngani, daghan kayo mga libro si Ellen G. White nga iyang gi-promote. Nga ma-download ninyo higala libre diha sa internet. Niya iyang mga libro higala nga makaingon mo nga grabe kapuno gunin sa impormasyon, tinuod na mga higala. Niya iyang mga libro ako ipakita sa inyo ha. Nga imo niya mga libro ni Ellen G. White, perting daghan na mga higala, ma-download ninyo sa internet kung gusto mo para makaingon mo nga grabe gud nga mga libro, perte pagkadaghan kayo. Iyan yung mga libro mga higala. Muna nga puno kayo impormasyon ang mga Seventh-day Adventist bahin sa lakaw sa panahon, bahin sa lakaw sa tong kalibutan tungod ini mga libro ni Ellen G. White. Niya pati daghan ni higala mga pila na kabuk ang mga libro. Ngani sa record, sumala sa record ang nasulat ni Ellen G. White dinhi sa literary production total approximately 100,000 pages, 24 books in current circulation, 2 books manuscript reading for publication, 5,000 periodicals articles in the Journal of the Church, more than 200 tracts and pamphlets, approximately 35,000 typewritten pages of manuscript documents and letters, 2,000 handwritten letters and diary materials comprising when copied another 15,000 typewritten pages. Compilation made after her death from Ellen G. White writings bring the total number of books currently in print to more than 130. Pagkadaghan sa mga sinulat Ellen G. White mga higala. Muna gitawag siya og mata sa iglesia. Siya mo'y gauna. Iyang nahibalan ang saunahan. Pero wala ni nagpasabot higala nga ang writings Ellen G. White labaw sa Biblia. Dili. Ang writings Ellen G. White wala gina mo sungag, wala mo supak sa balaang kasulatan. Kay bisan og wala pang writings Ellen G. White ang doktrina sa Seventh-day Adventist makabarog pinagis Biblia. Kay ang doktrina sa Seventh-day Adventist walay kaugalingong doktrina ang Seventh-day Adventist. Ang doktrina sa Seventh-day Adventist nas Biblia tanan, mabasa nimo sa Biblia tanan. Nya gisuportahan sa mga writings ni Ellen G. White. Ang writings Ellen G. White wala mo sungag, wala mo bangga sa Biblia. Ngani nagsuporta siya sa gisulat, iyang gipaklaro, iyang gisaysay, iyang gi-explain ug unsay naa sa Biblia. Ngani mo na nga sa ubang mga sikta, ubang mga pundok kanang Daniel and Revelation ilan ang laktawan, pero sa mga Seventh-day Adventist tinaw ug hayag kay ang mga pagpamatuon nato ang mga puntuha mga higala. Ngano tungod sa mga sinulat ni Ellen G. White. Ngani ang iglesia dili gyud magpasagad ang Ginoo, iya gini gigayahan sa mga manalagna. Atong tan-awon Usias 12 bersikulo 13. Akong basahon. Og pinaagi sa usa ka manalagna gidala ni Yuba ang Israel gikan sa Ehipto. Gigayahan sa mga manalagna. Og pinaagi sa usa ka manalagna siya gibantayan. Tan-awa ang mga Israel gigayran sa manalagna paingon dito sa Ehipto, o gigayran po sa manalagna pagpagawas o gibantayan. Unsa may sulti sa Biblia bahin sa mga manalagna? Unsaon nato sila pagtagad ni ahigala? Atong basahon 2 Kronikas 20 bersikulo 20. Akong basahon. Og sila ming bangon pagsayo sa pagkabuntag og ming adto sa kamingawan sa Tikwa, og sa nangadto sila si Josapat mitindog og miingon, pamatia ako o Huda og kamong mga pumuluyo sa Jerusalem, tumuo kamo kang Yuba nga inyong Dios aron kamo mamalig-on. Tuhuan nato si Yuba aron ta mamalig-on. Tuuhi ang mga manalagna aron kamo manag-uswag. Atong tuhuan ang manalagna aron ta mag-uswag. Mutuo ta sa Dios aron ta malig-on, mutuo putas mga manalagna aron ta mo uswag sa atong pagtuo o pag-alagad diha sa Ginoo. Muna importante kayo nga ang iglesia na ay gasa sa pagka manalagna, na ay gasa sa pagka propita. Muna nga patuan. Unya unsaon to pag-ila ang tinuod nga propita? Kay daghang piki nga propita ron. Kanang isus pagka propita daghang mini ngani
sa ubang mga pundok ilang giatake nga si Ellen G. White dili tinuod nga propeta. Dili may ana inyo po na. Kay dili man ninyo siya propeta, mo nang mayong mga dili sa tinuod. Pero para sa mga Seventh-day Adventist, tinuod siya nga propeta. Gi-accept sa mga Seventh-day Adventist kasi Ellen G. White, true prophet. Para ra gyud sa mga Seventh-day Adventist. Unsaon to pag-ila ang tinuod nga propeta ni Ahigala? Matthew City 15 paingon sa 20 atong tanahon. Akong basahon. Kinahanglan magbantay kamo sa mga mini nga propeta, mini nga propeta nga moanha kaninyo aron managsapot sa pagkakaniro apan di ay sa sulod nila sila mga lubo nga manunukob. 16. Maila ninyo sila pinagi sa ilang mga bunga, pag-apo puon ba ang paras gikan sa mga kasampinitan o ang mga igos gikan sa kadyapaan? 17. Sa ingon ni ana ang matag usa ka maayong kahoy magabungag mga maayong bunga. Apan ang mga walay pulos nga mga kahoy magapamungag mga bungang walay pulos. Wa poy pulos. 18. Ang maayong kahoy dili magabungag mga bungang walay pulos. Ug usab ang kahoy ng walay pulos dili makapamungag mga maayong bunga. 19. Ang matag usa ka kahoy nga wala magapamungag mga maayong bunga putlon o isilibay ngadto sa kalayo. Sa ingon ni ana, maila ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. Atong maila ang tinuod o ang piki nga manalagna pinaagi sa ilang bunga. Karon unsa may bunga di ay sa manalagna? Unsa man ay bunga di ay nga atong ilhon nga naa nila? Galacia 5:22 ug 23 atong tanahon. Akong masahon. Apan ang bunga sa espiritu mo ang gugma, kalipay, kalinaw, pailob, pagkamapuanguron, pagkamaayo, pagkamatinumanon. 23. Kaagho, pagpugong sa gagalingon, nga sa maong mga butang walay kasuguan nga kabatok. Kung naitaw nga niila, nagpaila nga siya manalagna, tan-aw na to kung ang iyang kinabuhi wala bay kasuguan nga kabatok. Basin maingon siya nga manalagna siya unya naglapas sa adlaw ipapahulay, supak nimo ang kasuguan. So kung nag-ila ka nga ikaw manalagna pero nagbantay ka sa adlaw nga dili adlaw sa Ginoo, kay adlaw sa Ginoo mamang ikapitong adlaw nga maong Sabado, dili maila na to sila pinagi silang bunga. Kay tinuod ay nga manalagna walay kasuguan nga kabatok. Dili nimo batok ang sugo. Manalagna ka unya dili ka sabat keeper. Maila na to sa bunga. Manalagna ka niya kusog ka mukaon sa gidili nga mga pagkaon. Ibutang ta lang sa mas baboy, kusog ka mukaog baboy pero maangkon ka nga manalagna ka. Wala ka magbaton og health. Si Ellen G. White, health reformer. Siya mo'y naghatag og dag-ahan kayo nga mga sinulat bahin sa may panlawas. Unsa na pagpakabaton og maayo panlawas. Naghang siya ng council bahin sa diet and foods nga mga libro gisulat niya nga mga giya na to sa atong pagkaon nga kita magkabaton og maayong panglawas. So wala mo supak. Ang pag-ila di ay sa tinuod og bakakon nga mga malagna ang iyang kinabuhi hingsupak, hingsungag sa Biblia, hingsupak sa mga kasuguan sa Biblia. Muna unsa gidugang ni Isaias mahitud-an ang bahina, Isaias 8 versikulo 20. Atong tanawon. Akong basahon. Ngadto sa kasuguan o sa pagpamatuod kung sila dili magasulti sumala niining mga butanga, mga pulunga sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. Kinahanglan dayta mo pamatuod ngadto sa kasuguan. Kung magwalita nga anay sugo nya mo angkon mo ila nga manalagna dili siya. Kay ang pag-ila sa tinuod nga manalagna walay kasuguan nga kabatok. O ang iyang gisulti puro pagpamatuod sa kasuguan. Kay ang kasuguan kamatuoran og si Kristo pud kamatuoran. Kay kung gipahimakak nimo ang kasuguan, gipanghimakak pud nimo si Kristo. Kay ang si Kristo kamatuoran og ang sugo mao ang kamatuoran. Mo nga gitagaan ta og gasa sa pagka propeta aron ta naaygiya natay mata aron mahibalotag unsay mahitabo sa unahan. So mga higala, kung sa imong pagtan-aw o sa imong pagpatalinghog niini nga programa kung nakatabang ni sa imong pagtuon sa Biblia,
ayaw kalimot i-share unya pag-subscribe kaysa imong pagbuhat sa ingon nakatabang ka nakatabang ka ini nga programa ug nakatabang pug ka sa pagpakaylap niini nga mensahe sa dili pa mobalik si Kristo. Daghang salamat sa imong pagpatalinghog ug sa imong pagpaminaw. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan.